Pag-ampo aron panalipdan, self-prayer. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Labing makagagahom nga Amahan, ania na usab ako magahangyo sa kinasingkasing nga imo unta akong panalipdan sa mga disgrasya ug daotang kapalaran, sa mga daotang espiritu ug sa mga tawo mapasipadon. Panalipdi ako, Ginoo, ilabi na sa ako mga lakaw nga kanunay ako nga anaa sa kadalanan ng kinabuhi. Panalipdi usab ang ako mga mahal sa kinabuhi, ilabi na sila nga ako mga ginikanan, ang ako mga igsuon ug ang ilahang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ug ang ako mga pag-umangkon ug akong anak, Lord, nga nahibalik na sa pagskwela. Ubani sila, among langitnong Amahan, samtang anaa sila sa ilang eskwelahan. Panalipdi sila, Lord, sa mga kadaot, sa mga daotang mga tao, ug iiway mo sila kanunay sa tanang matang sa disgrasya ug daotang kapalaran. Ako kini isalig kanimo, Lord, pinaagi sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Heso Kristo. Amen.